Gitapos ni Hesus ang sambingay sa pag-ingon nga moabot ang tag-iya ug patyo niya ang mga mag-uuma ug iyang pasaupan ang umahan ngadto sa uban. Marcos kapitulo 12 bersikulo 9. Unang kamatuoran nga kitang tanan mga saop lang, dili kita mo'y tag-iya ni atong kinabuhi. Pwede ni kuwaon sa Ginoo bisag unsang oras. Wa gyud tay mahimo. Ikaduhang kamatuoran nga sama sa mga mag-uuma mga saop nga dunay obligasyon sa pag-ugmad sa umahan, kita usab dunay misyon nga mao ang pagsabwag sa maayong balita ngadto sa uban. Ikatulo, kinsa man ang tag-iya sa ato ang kinabuhi, Ginoo ba o ang yawa? Kung Ginoo may tag-iya sa ato ang kinabuhi, nan siya ang ato ang paminawon, sundon isabwag nato ang iyang maayong balita sa kaluwasan, dili nato siya ikauwaw kay sama raw sab nga ato na siyang gipa